RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kini usa ka babae nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Ang atong matatampo nagdasingan nga LJ. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, LG. Pag sure diha dyan, uy. Tinud lagi. Lapte ka. Sugtan ako ba? Sumuka ni mo, uy. Pauli na dito ka, kay pauli na sad ko. Di mo ko pauli, basta di ko ni mo sugton. Sula ni mo, uy. Sige na ba? Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ako na kang gisugot. Tinuod? Imo na kong gisugot? O lagi. Uyab Yes. na ta. Yes! Uy. Uyab namin na, LG! Uy, paghilom, uy. Ha? Uyab naman ni Janjan? O, Tats. May pakara. May uyab na ka. Pangita na diha og imong uyab. Anya na ko, LG. Pasig, karong sunod abli sa klase. Pasig manguyab na ko. Dali aras panahon, uy. Abli na sad sa klase. Asa na Miss Janjan, uy? Ako unta siyang tagaan aning gipalit na kong snacks na. Oh. Uy. Si Tats man ang naglingkod sa plant box. Nga naitapad nga babay. Ah, iya tingali ng gipanguyaban. Oh. Hala. Nilakaw man ang babay. Tats! Oy! LG! Ikaw rin na. Ikaw, ha? First day pa ganis klase na dayon kay gipurmahan, ha? Kita gina. So isuwa ko. Maso na yung kauyab. Bitaw. Mayo mo ka kay nan mo kay uyab. Nakakita ka ni Janjan, Tats? Waro ba? Pita lang. Oh, sige, Tats. Dahil, Che, kuyog ka na mo. Asa man mo? At may mga ons baybayon. Ah, sige, day. Mukuyo ko ninyo. Unyay mo palalab. Di lang ni mo idungan o kaon. Pasag dito siya, uy. Tuwa mo to siya mga barkada. Anahala, sige ta na, uy. Gutom na kaayo. Wah, lamigid kaayo kan ang dinidapis dagat sa. Maogyod, day. Bisag buwad ang atong sudan, lami, ragid kaayo. Yes, maog yun. Oh, uy. Uy, la, nansa ka day? Dili pa. Si Tats man ang may ka-holding hands ka babay? Oh, oh, siya bitaw na. Nga naman di ay? Nakauyab na day siya. Tats, imo tong uyab imong kuyo gani ha? Oh. Oh, LG. Di ba mo man tong bayhana ang imong gipanguyaban? Pag ablis klase? Siya ba daw to? Ah, mayo hinuon kay may uyab na di ay ka. Ay, Naunsa man ka nga nang hupaw man ka diha. nagbuwag namin sa kong uyab. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Ngano ko taong nagbuwag man mo nga kabag-o pa lang ganin ninyong nagkauyab. Sa sige na mo hiskot sa mong apelyido. Para yintim, di mi. Mo itong nagbuwag naman mi. Ah, mao na. Taka man nagugagdas magod.
Imo unta tong gilay-ilag maayo. O tanawa ron o. Parinti na day hinuon mo si mong napanguyaban. Lagi, uy. Lasay. Asa naman niya akong mga amiga, uy. Kikutom naman ko. Ato na lang ko sa kantin mo kaon, uy. LJ, itong tao pa ulit niya, ha? Sige dyan. Kadit, Ragot. Nga nagtiniil man ka. Asa man din mo sapatos? Ito sa mong room. Nga nung man mo sa loob, ba? Mahugaw niya to. Bago tong laba. Shh! Badlungon na baya ni mo, uy. Isuloob to, ikaw, may buot ni mo, uy. Wata ko niya, ha? Kay dungan tagpauli. O, lagi. Day. Day, tanaw mamauli na ta. Ako pang huwaton si Jan Jan, day, kay... tanaw na ko ba kung makigdungan ba siya na ako? Asa naman imong uyab? Naapa man tingali silang room. Nigawas na day ay. Oh, tanaw dyan, day. Nagtambling-tambling nga nagpahingon din eh. Ahak, maning tawhana, uy. Nagpakauwa mo lang ni siya, uy. Hello. Hoy, Jan Jan! Ikaw ta ha. Paita ni mo, uy, ganiha. Ganiha, nagtiniil ka. Karon nagtambling-tambling na sad ka. Ano na maging ng action star? Hala. Action star si mong kabuang. Tara, uy! Oh, ganong miyunong ka. Kayo pa man ang likuanan para sa inyo. Na ako isulti ni mo. Unsam na. Magbuwag na ta. Ha? Nga naman. Mangutana pa ka? Na-discourage ko ni mo, uy. Kay permero nagtiniil ka. Sunod, nagtambling-tambling ka atubangan sa kong mga amika. Bataot kayo ka, uy. Unsay bataot? Batang way buot. Maong nakigbuwag na ko ni mo. Ano ni katawa mga katats? Ayan, pariha sa matang way uyab. Ako, giwagan ko sa mong uyab kay pariyente mi. Nga ikaw, nakigbuwag ka sa mong uyab kay bata-bataon. Maulagi, uy. Ang kay maayo kung kita na nan. Ha? Kita na na mag-uyab kay parehas matang way uyab. Tats. Huwag mawas akong una-una ang giingon ni Tats na ako. Kita na lang mag-uyab kay parehas matang way uyab. Uy, ni-chat man ni Tats na ako. Hi, pwede ko mga apply? Ako ni-replyan, be. Unsay mga apply, uy. Ni-reply na. Mo-apply ko sa imong kasing-kasing. Ako ni binuangan og sugot, be. Salamat Elja nga imo na kong gisugot. Binuang ra tong ako, uy. Kinahibaw ko nga binuang ra sa tong papanguyab ni mo nako. Dito binuang akong papanguyab ni May. Seryoso ako. Tats. Walang hibaw isa nga naabot na og tulo ka tuig ang atong relasyon. Lagi oy. Wag ko magtuo nga magdugay ta. Kay binuang ba itong pagsugot mo na ako. Lagi, uy. Pero sa kadugayan, nakaton ako sa pagigugma nimo, Tats. Og, hangyo lang yun ako nimo. Ayaw kong pasakit eh. Di na mahitabo, LJ. Kay pinangga kay tika. Salamat, Tats. Ha? Manarbaho ka? Oh, LJ, aron makatigom ba ko?
O magminyo ta. Mingaw na day ko nimo ini. Kay malayo naman ka na ako. Sige lang, mag-ulian ako din sa ato. Matawag Sabado. Bantay ha. O lagi, promise. Pila pa lang gani kaadlaw nga ni Bia si Tats na ako. Kimingaw naman hinuon ko niya. Ay, ingon ini di ay ang bation kung mahigugma ka. Mingaw ka ayo. Mingaw kay ko nimo. Ako sad, gimingaw kay kunimo. Abi na kog dili nimo tumano nimong giingon nga muli kag masabado. Di mahimo eh. Di maagwantang kamingaw mo. Mag-ulian yung matag Sabado. Pila naman ka Sabado ang nakalabay? Unya wa man kin mo uli si Tats. Ay, duda ko inita. Basig binuang ni nako. Akong suwayan og open na yung Facebook, pi. Unsa man eh? Nganong kitilit man ni Tats ang among konvo? Oh. Og di asegi ata. Parehas na yung panganak ko. Duta na ko inita. Ako ni Chatanbe. Magpatuo ko nga si Tats ko. Dili na ka si Tats? Ay, abi na ako si Tats ang akong kachat. Ay, dili taon sangay. Ang iyain taon ning uyab. Ako may nagamit sa iyang account. Lamia sa giilis ni Tats na ako, uy. Parehas man akong pangan. Sa ato pa, ex na day ko ron. Visit man day ko. Sige, paglipay-lipay mo. Nagtuo ko magbalipayon ko nga si Tats ang ako na uyab. Pero dili man di ay. Kasakit man din sa kong nahiaguman. Maong panahon na nga ako siyang kalimtan. Manghinaot ko magbalipayon ka sa bago ni mong uyab, Tats. Idoot lang na, ma. Wa na gilak. LJ, Oh. Tats? Ngano ni amang ka? pasaylo ako sa kong gibuhat mo. Wa na lang unta kapakita na ako. Adto na lang unta ka sa kong sangay. Wa mo gud ka mahigugma tong bayana. Lingaw-lingaw rum gud ako. Ayaw kong patuhuaan na, Tats, uy. Dili na ko madaan ang pagpangilad ni mo. Tinuod bitaw. Wa mo ko'y gugma niya. Gibinuangan na to na ako eh. Ikaw nga kung gigugma, LJ. Ayaw ko gaksa ba? Ayaw ba kay makigbuwag na ko ni mo? Sure ka? Sure ka nga makibuwag na ako. O lagi, makigbuwag na ko ni mo. Makigbuwag mo ka na ako. Nganong hilag mo ka? Ang sakit man ang akong dughan, be. Nga sa ato pa, nahigugma pa ka na ako. Buhilak ako kung wa pa ko mahigugma ni mo. Di nun ta magbuwag gud. Pasayloan lang ko sa akong gabuhat. Susoy. Kung dili pala ti ka love ay tigiti ka pa sa iluod. Nga sa ato pa, imo na kong gipasaylo. O lagi. Salamat, LJ. Uy, iba magugong gigakos. Tanawa ra gud ka o nawa na hinuna kong kasuko ni mo. Nagpasabot na nga love ko nimo. Isaad na ko ha. Nga dili na ko ni mo pasakitan. Di na lagi. Promise. I love you, LJ. I love you too, Tats. Sabi ko di naintindihan kung ba't may Dili gid mahimong limdan ang kasing-kasing. Kay bisag unsa akong buhaton, mupatigbabaw gyud ang akong gugma ni Tats. Karon, minyo na mi og may usa ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo.
More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga ito mga higalang, kaagi ni LJ, nga taga Cagayan, Misamis Oriental. Uban sa awit, ngayon kipangayo, awit nga regalahan, marupok. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni inig tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.